No, no, no. Naglalagyan niyo. Masahero diri. Uy, akong beauty mainitan na jud ko ron. Lugay sad sa mga habal-habal driver diri. Uy, adto ako sa unahan. Basig na dito. Asa ka, Miga? Naghabal-habal ka, kuya? Ay, oo. Naghabal ko. Ano naman? Magbahabal ka? Oo, sure. Ginahin ko alam magpahabal, kuya, ay. Oo, sige. Asa ka? Pwede ko i-adto sa lugar nga nindot. Niya, kanang migaw. Niya, kanang malangit ang duha? pwede na sa kuya. Bro, mahal na ba na yung Peter ba na to? Ay, okay na kuya. Asa, tutag kanang langit. 500 na ba Peter? Langit na to. Gamira na kuya, more pag yun sa fashion niyo mo kuya, kaya I can Okay na kayo ko ng 500 I can pay you everything. Pang gasolina ba? Okay, sige Pero kuya. mas maayo gid kwarta daan una sakay. Bayad daan bago sakay. Okay, wait. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my God. Paano masabi? Ganito yung imong gipangayo, pressure kuya. Ano to ano? Okay na. Kanang kundi kanang blow kanang yelo. Sure. Whatever you want, kuya. I will give you everything. Kana lang sa yelo kay kuan pa man ator mo tag lagi pa. Paano masabi? Kaya kuya. Oh, ganahan na ko ng yelo kay kuan. Yellow. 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 Diri suro. Okay, sweet. Wait, kuya. Pasakyan ko na yung ordili. Pasakyan din lagi tika bro. Ang yelo ba? Masakay na ka. Anong naam kay imo lagi? Ay, sorry. Abi na diri yun ang kanang sakyanan, kuya. Kama kuan dia ma. Kaong mas lagi din on. Ay, di mas nindot man sa feeling, kuya, kay murag sakit-sakit. Pero, ay, basta kuya. Asa mo ko napito mo sakay? Dili ka sa akong atubang. Aw likod kay maigo ka sa dili ka sa akong atubangan, delikado. Kuya, tarungan kuya ako. Sure, ka. Habalagi ko ni mo. Habalon. Sakyan di ka sa mga balhabal. Habalon lagi ka. Busin na, imunaon ba yung kuya kay murag scammer. Scammer boy, mas scammer pa rin naong ni mo. No, I'm so pretty. Dugayon pa man, hindi ko kwarta na ni. Sige kuya. Ang tikas langit. Ay, kapalakan, langit lagi karon. So, masakay na ko kuya. Sakay diri Leo. Okay kuya. Oh, bahala ka diyan. Langit. Yung mga kong kiilan. Akong kwarta. May money is wasted. Iskaw magiguslang yan. Ibitikan niya ako 500. Nagamay na lang kayo kong kwarta.
Bang, wala pa ko pangkonsumo. Muna nagyud ni. Malas naman gid sa akong kinabuhi karon ay. Nagdangag mo na mo. Sorry kuya. Magmagunon ka. I'm so sorry. Kuya, pwede magila-ila. What's your name? Ako din si Cardo. Ay, ako din si Auliana. Tuyo ni mo di ay. Kuya, kanang at sa unahan ba? Nakihatag mo? Pero naara ba ko yung asawa na ba? Oh, it's okay, kuya. I can provide anything that you want. Kaya, kung sa mga problema sa inyong asawa karon, ako rin hatag tanan kung sa imong pangayuan. Ricardo, ato to sa una, kinakihatag di mo. Ajod nga, tarungon ko mo. I can give you everything that you want. Alidiri, kinakihatag di mo. Sama na. Oh, kinakihatag di mo. Yung mga natin ni Tanan. Ito ito sa kuya kayo. Ikuan dyan ko kuya, i-scam dyan ko. Ako ginitanan? Para sa inyong kapalit sa inyong anak, sa inyong asawa. Kuya, only one kiss, pwede? Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Pero ka Sara. Oh, pwede na kaya kuya. Okay naman ka ha. Kiss na kunin mo ha. Ka Sara. Saan na kadaggan anak? Saan na? Ingon ka Sara. Kadaggan lagi ani oh. Oh no.